Hello guys! Welcome back to my channel. Gikan ko nag-jogging tapos nag-adto kog lahaw sa merkado sa Balingwan. Na ako'y gipalit. Kani siya guys akong gipalit. Kay himuonin ako siyang salad. Tapos nagpalit po kog okra. Nagpalit po ko guys sa manok. Nagpalit po kog manok. Dayon. Ang isagol na ko sa salad, carrot, butangan na lang po na ko siya og mayonnaise. Nagpalit po ko og sliced bread. Pan. Diri akong mga igagaw guys. Ilaha akong gitanda diri. Oo. Si Jimbo, si Kikin, o si Ryan. Yara si Kikin guys, naglungag. Naglungag siya sa among pamahaw. Tapos si Jimbo og si Kuan, si Jimbo og si Ryan, tuwa sa Kuan. Tuwa sa baybay sila. Tapos karon, itong okra guys, ilagay ko lang to sa sinaing. Eto guys, hiwain natin ito para magiging salad na siya. Ganyanin lang yan siya guys. Tapos yung pinsan ko at saka si Sherwin, nag-ato sila kay naamay kuan, nagdunggo na isda. Magkilaw daw sila. Magkilaw sila guys. Magkilawin. Tamban. Bawal na sa akin yung mga kilaw-kilaw. Kaya ang kainin ko palagi, gulay. Gulay, pampahaba ng buhay. Tapos ito guys, ganyanin ko ito guys. Ayan. Para salad na salad talaga siya guys. Ganyanin ko lang ito guys. Ito guys. Ito, tapos na. Ang gagawin ko naman ngayon, itong carrot. Ang sinaing guys, nagbukal na. Eto guys, here na naman tayo. Ang carrot, akong panitan. Para ihalo ko dito sa may gagawin ko na salad. Tapos yung misa, palaging basa ito guys kasi pirmi ni Sherwin banwasan. Tubig. Naamang guy bukbuk diri guys sa bubong. Kaning mga kahoy dani nga gipangkuan niya. Diri gabukbukon ngani karon na ay bukbuk guys oh. Mao nang banwasan ni Sherwin kanunay nya. Kapuya na siguro si Sherwin magkuan anang paspas iyahan na lang banwasan. Ang ending dani malata ang lamisa. Tapos ngayon ang gagawin ko, hiwain ko na ito guys. Ay, ganyan ko lang to paghiwa guys. Oh. Yan. Sarap. Ganyan ko lang ito guys. Salad na salad yun siya guys. Char. Nya. Kaon dayon.
Hiwain natin ito guys ng ginagmay-gagmay. Ayan. Diba? Char. Tapos, ihalo natin dito guys. May carrot na siya guys. O diba? Char. O diba? Membro dyan kong o diba? Ayan mga sis. Ang okra mga sis, inganion lang nato. Itugsok nato sa kanon para maluto. Ayan ang okra. O, diba? Paraan-paraan lang tayo mga sis. Sosyalan kay kumulutog okra guys, diba? Ang gagawin natin ngayon, linisan natin ang kalat. Ang kalat ating linisan. Para hindi makalat. Kasi may manok pa ako guys. Tadtaron. Tadtaron ko pa ang manok. Ang manok. Tadtarin ko pa ang manok guys. Para ako'y makaluto na. Sila lang naman ang kakain. Hindi ako kakain sa chicken. Bawal sa akin ang chicken. Tapos ang gagawin natin ngayon, lagyan natin ito ng mayonnaise. Eto mga guys. Lagyan na natin siya ng mayonnaise. Ayan, ang charap-charap. Eto na mga sis. Ganyan lang mga sis. Oh. Salad na salad talaga siya. Ewan ko mga sis kung bawal ba to sa akin or hindi. Basta ito ang kainin ko. Char! At hindi muna ako kakain ng kanin. Ganito ako gumawa ng salad, guys. Maganda sana ito kung malamig. Recipe ko lang to guys. Sa akin lang ito guys. Mag-invento pod ko guys. Char, akong tilawan kaha no? Kung lami ba? Akong tilawan guys. Kung charap-charap ba siya. Tilawan ko ito guys ang recipe kong salad. Okay na okay yung kayo guys. Tapos, may binili ako na sliced bread. Ito lang ang almusal ko ngayon guys. Ilagay ko siya dyan. Ganyan ko lang ito guys. Oh. Ayan. Oy. Natapon, guys. Char. Lami. Lami siya, guys. Diba? Ganyan lang mga sis. Ay! Ay! Uy! Eto! Ang sarap pa naman nito. Karning manok.
Pamahaw, dala paniudto na ni siya mga sis. Ako na lang ni siyang lutuon kay tuwa pa sila na nagbo sa isda. Kay magkilaw kuno sila. Eto. Tapos na. Ngayon, ugasan muna natin to para maghiwa tayo ng mga lamas. Eto, mayroon din tayong bawang. Pampaamoy sa luto natin. Char. Para mawala ang mga anghit-anghit. Eto mga sis. Eto guys, nahugasan na natin ang onion. Ngayon, hiwain natin ito guys. Hiwain. Hiwain. Pawisin talaga ako guys. Alam nyo, pawisin talaga ako. Hahay. Namatay ang kalayo guys. Hindi ko na malayan. Namatay na siya. Ngayon ay ngayon. Yan. Tapos, maghaling na tayo nito guys. Para maluto na natin ang adobong manok. Tapos, atong huyupon. Kay nga no, dili ni siya musiga o dili huyupon. Hinay-hinay lang sa paghuyop, kay basin mataban ang utot. O, diba? Diyos ko day, Diyos ko day. Ayan na guys, nagsiga na siya. Walay utot nga nataban. Ngayon guys, isalang na natin ang kawali natin. Pag mainit ang kawali, lagyan na natin ng mantika para magisa natin ang bawang at saka sibuyas, bombay. Ang ilagay natin na mantika, konti lang kasi yung manok, ano yun mataba siya, mamantika, mantikaon. Ang ganahan ako maglunod sa panakot kanang magsagirit jud siya. Kanang magsagirit-sagirit jud siya guys. Pares ani guys oh. Oh, diba sagirit jud siya guys. Tapos diba? Sagirit jud siya guys. Hoy! Naunsa ka ba? Nabuang guys, duwa na nagsiga. Hinampak. Agud ka nga sunog ni akong naong kay minit kaayo magluto. Ilagay na natin. Yan.
bitsin. Kunting bitsin lang guys, kay basin bungaw na mo guys. Tapos, lagyan ng kunting toyo. Ato sa siyang balihon. Ngayon, may nabili ako na lemonceto. Hindi ko naubos yung ano. Tapos ito guys, bumili ako nito, lemongrass, para mainom ko. Ayan. Bumili ako ng lemonceto. Kasi, mag-inom ako ng juice. Kasi inuubo ako guys. Hugasan ko muna itong limonsito guys kasi nahalo siya sa may luya. Na ako'y ubo. Nya murag naara diri sa ilawom ba mo nang mag-inom ko aning limonsito. Sa una guys, pag na ako'y ubo, ang akong ginainumon kani jud limonsito, then royal. Pag inigbakod jud nako, mao jud na akong inumon dayon. Hikayon din ako para inumon. Kay ngano gilok man kay diri. Nya pag inom nako dadto, na mix na siya royal o kuan, limonsito. Pag inom nako, ihangad nako pag inom. Yan na. Para bitaw ang diri mga gilok diri mabanlas. Oh, then mga pila ka adlaw, humok na kakong ubo, nawala na dayon. Ingana ra akong kuan ginainom. Ato siyang pigaon. Pigaon na to guys. Nya karon atong salaon ang mga liso. Kay di man ni siya pwede apilon og tulon ang liso. Di ara wala nay mga liso. Wala nay mga liso mga ses. Ang buhaton nato karon atong butangan sa tubig kay para maoy atong inumon. Moy inom-inumon nato. O, diyan na, nanay tubig. Mag-inom na ta. Pag naana mo ingani, mag-inom ta. Ungak ta ha, mag-ungak ta. Ingani unra. How to ungak-ungak like this. Pag ana nimo, ay haday nimo tundon kay para ang dinhi mga banlas na ang mga daotang espiritu nga nagkuan dinhi sa atong tilaok. Yan na siya guys ha. O, di ba? Para mga wala ang mga panuway dinhi sa atong tilaok guys nga magsige tag ubuha. Tingnan na natin ang ating adobo. Ay! Biskot bayot. Adobong manok. Eto. Nana sila guys. Uy, ang adobo babe, tanawa sa kaw. Yan. Sila rin yung sabi yan, mapurma man adobo. Dapur mag-adobo. Yung sa pagluto ng mga gamo-gamo na. Gamo-gamo sa mong mata nga gitimplahan ako nagmaayo. Masilyo. Basa masilyo. Sirwin. Asa? Awan. Awan na basa na. Okay. Parakot na Bombay, house. Sirwin ni kunino. Ang bikas-bikas sa. Naay limang sito ako gipalito. Kasi makan mag limang sito. Bigas ko na. Ako di bigas ronda. Kalau dia sa tubig ko ni. Okay. Mura yan, mura na. Mura na. Labas kayo no. Sige man dia. Mo. Ikaw pangilo sa good parakot. Luy ah. Bitsin.
butong mo to nga. Nakuha. Imo mo butiti no na. Yeah. Dira guys, magkilaw sila karon guys. Nay pipino oh. Abutan nga lugar nagkarot Ryan. Hindi lang. Nganong gikuha man mo ng karot? Ay, karots. Na. Si Roy. Nari tuyom na nakin? Kani mga ito. Tuyom na ah. Biskut ugma. Wala na kaya. Limpyo na. Limpyo na. Napaan na to bo? Salad eh. Salad. Ay, gusto na yan? Tara ka na ah. Lamin mo kuno na yung sarayan. Awatan pa kung tuan ba? Kung restoran ba? Ay, di niya mga... Kuring nga, kasi kalangan magi kayo. Lugas niya natin. Luya eh, amparon. Okay, pagkatawa ay bagay. Kilaw na sila guys. Mas tawag dito. Nya butangan nila pipino. Si Jimbo, si Ryan, o si Kikin. Amparon. Lagurot boys. Amparon. Muna siya tabon-tabon guys. Gikuskus na siya. Lang lamas. Lang pipino. Puara. Ay, mas hindi. Ini? Yan, kung natin yan o, ang tabon-tabon yan. Wala pala. Ano ko tuloy ko ito? Ang ganito nila lang. Ang wanta nga lang yung Okay, may isa sa mata. Salad ka na. Notice ba ya? Usi suwitis. Gubang laban. Tabon-tabon ang gibutang. Tiam-tiam. Luya kan? Nah, nah. Ay, wala. Ang bansa. Aman. Minggo. Minggu. Goodness. Domingo man ta karon. Ano ni ay kwan. Nah, bahan ko no. Bahan mo na. Aga yan. Ano na? Ano? Kana humuk ka na? Dahil sa banda yan. Right. Mga bakada. Buwan mo ito isa kita rin. Nandito ka. O, sa bantay. Kuwas ang tulog. Jadi ama, naik tambahan. Terus sudah tahu kung tambahan ako kuha. Ah, pagkana, bukso din lang ko. Pagpitik na nasa dagat kin, ila tanawon. Oh, nara. Ay ka kagalayan. Puyok dito.